Idi kalman laeng. Programa ng kapakangigan kada kitang tutuma pagkasalitaan tibiyag kinayan. Akas lang napasamak laeng idi kalman. Aping amin nga ditay amuno anyat mapasamak itun bigan. Tapno dahi ta mga aldaw kat saan nga balil nga iti laeng kalman. Pamagay mawisan na kayo nga agsurat kan mga ipatulod kada kiti pagkasalitaan nyo tibiyag kinayan. Ada yung tukulos malipatan. Anapasamak idi kalman laeng. Kaya patulod yun, ito yung programa, kat maibasa, na kita apakasalitaan nga pakaadawan iti adal, liwliwaken pagsarmingan tibiyag. Idi kalman laeng. Sagudayan nga ti surat, idi kalman laeng nga paset, ti pagkasalitaan, di pagkayam tayong LB. Idi kalman laeng. Idi kalman laeng manong nemi. Tadyakamon ti umisen. Kasla makulkul ti panunot ko, mang pampanunot manong nemi. Tinapasamat. Ti pa nakadisgrasya ti asawak manong ani Jojo. Naglogan iti kurong-kurong, wano inusar na ti kurong-kurong mi. Manong nemi. Napan, ti matendar, iti birthday, ti may sakadag iti barkada na. Nga iti kaawid, manong nemi. Na disgrasya. Ada kinadungpar na. Awan nagbalbalnan, ti kurong-kurong manong nemi, kan ura isuna. Nako. Nakadakdakkel ti gastos ko manong nemi. Nagsipod ta makabulan, ti kaadda ni Jojo dito ospital, na ilumlum kami iti utang, tapno laeng maispal ti asawa. Nagsangsangit ganito ang anak mi, manong nemi, ang basbasa da palang ti elementarya, da June kini Gigi. Yung mga art maramid, habos ta nakurapay kam laeng manong. Agtaltalon ni Jojo, nagbuanas kamot kedi na naglako iti bawang kat napatangan mi tinangina nga bawang. Liplipas nga rod. Kat naibos amin nga naglakwan mi manong. Kanita, saanan nga makapagtrabaho pa ni Jojo. Tano, lapsak tag sa o manong nemi, pakarkarga. Manong nemi, pakarkarga ko nakta saan nga makatakder. Gapo nga rod, itinam sa akan, ti disgrasya kada kiti duwang sakan. Kakaasyak manong nemi, nga mga asikaso keng kwan. Ngam kabote patpatek ko, aramidak ti aming na panagserbi keng kwan. No makaluto akon manong nemi, no adapay maluto Mangan kami maten kada kiti anak ko. Saadan duma pa nagbasak. Mapangkuntong maten labayan ti asawa. Kat mapanak iti kwarto. Kat kunak tungay baga. Jojo, plastar kan. Umay katutulong nga agsanggir. Bumangon ka agsanggir kati. Headboard ti kadre. Tapno, masubwang ka. Tinulungan manong nemi nga bimangon sa ako impasanggir. Sa akin mameten Ananusam na ito Dahil remedyo kang si Daen. Kaya para kimutang titlog, liling tak. May isang itlog para kang ka. Kimidi sa kititlog, sa akin mamet, sa ako isubukin ko nga ka na. Agngangakan Jojo, tulungan ba't tibagim? Tapno saan ka marigatan? No pakanin ka agnangaka, mangan ka. Ano ito ipakan mo kanya? Kahit di ko nakarot ng itlog, ngalilang tang itlog. Nga da kamatis. So, tangin sa usawa. Kinabatisan ngalilang tang itlog ti manok. Nga ka na.
Mga lakalangin ti sabidong. Tapainuman na kon. Ano ko na? Painuman na kon ti sabidong. Tapdo din akong ubrapay nga sa asikaswan. Kastumat lahat na nagbanagak. Di na pimpitas ko man lang aro doon natayak. Himti kasto eh. Nagbalik na akong inutil. Til ang mayat kanya panagkitak. Dati pa nagsaok. Ngam jak magaraw da kiti sakak. Jak magaraw da kiti imak. No kasta. Di mo kaya timangan. Mangalakan. Di pangsabido mo kanya. Binabayanak ko lang ako mga aminin nga natay ito ospital. Dati kat nagututang ka. Ngay pangalang maitat pagbayad mo. Kasi no itat mga sikaso iti taltalon. Pangalam ti gastusin nga igatang ti bagas, igatang ti sidaen, kasapulan na kita nagtangag basa. Bahala akon. Ngem ti kasapulak, makikooperar ka. Tulungan ti bagim. Ha? No, pangkakaling ka, mangan ka. Kahit kunti matay. Mangan kan. Agnangakan na, tapakanin ka. Nalpas ka kumaitan. Ulitek. Hagaman tayo kinaapo Diyos na si bibiyag ka. Wan si bibiyag ka kumaumad sa serbik. Nakarkarong pa nga arig na natayakon. Alam pa nunutin man. Kasano pa nga agsubli din dati nga langak, dati nga bagik, nga makapagtrabaho ak. Siya akong tiyasa si kasumem. So nga rod, nga mangangkan, tanong makapangangkan ton, painumin ka, kalpasan na, bahalak tumakba nagbirok manin no anat isaang tayo ito no aldaw. Kat no nakapangangkan ko pa, nakatigdayak ko man, naluoda ko man, naramidak. Hindi ka ba't mangan? Nakit mo ka rin, detoy. Pagkatawaan na ka di. Dati, matakang ka naman detoy, loko. So, kaya't mo ka rin. Ah, uray ka dududuatan toy. Nakarekap mo din rin daw. Direkap ko tatawa. Tay pakangkukin ka natin dati mat kakangkanim. Saan? Di mat makabsog deta. Pagkatawa ka. Sabi katawa ka. Makakatawa ka rin tikas na nagtungpalan tibiyag ta. Lakay. Ngayon, saan nga bali? Di ka mapukahon tinamnama. Iba't patig ka, Jojo. Isong agserbiyakin ka. Iba't patig ko di kita nagta. Isong haramin nagtamin. O rin saan ka ng mga tulong kanyak. Ngin tulungan tabagim. Tapno sa anak marigatan. Mangan kan. Maysa! Please mata na. Di ba't nga rin mabaling nga panawang ka nga saan nga makapangan? Alan Sige. Kastaman. Dalgalam. Tilmunan. Umaymanin. Ibusam na ito. Agyaman na, Kalpi. Alagad ananong saan nakarot, ha? Awan, At asawa ka. Itirigat ka na may. Sa mga baybayan na kita anak ta. Makatulong mo na kita anak ta. Tanod dada. Isodan ko kanti mga siyasukon ka. Kabailan na kamot nga bagkatin nga siksika. Uno kabailan na kamot nga bagkatin duwada. Wan, napiksama na kita anak ta. No tiyempo, ti bakasyon. Kadawan da basa da. Dada tubalay. Isuda ti pusga ka, mang digos ken ka. Mang sukat ken ka. Mang pakan ken ka. Mang bantay ken ka. Tanong bakasyon na, ipas nagkutag trabaho.
anang trabaho. So mereka kakatulong da nanatinay. Kahit da, nakasarita kidan. Stay out. Nung mapas ti trabaho ko dito paano kung itibalay da. Sa diakto ng umangan, umay tumat pakanin. Balunan ka. Sa inak tumanag subliti malam. Agluto ak tumasapa. Iyalang kayo itong tikanin nyo. Sika, kadigitan nagta. Kasatang salita kami kinahatin ay. Sweldo na, ititalog-asot ti may sakal daw. Di mayatin, di ba? Libre kaan. Tila pamigat, tila pamigat. Iti santa yung mga sadyay. Ti aldaw, mga anak, umay kapakanen. Ti rabi, agluto ak sadyay, balunak tun ditoy, ti kanin tayo karikitan nakta. O di okay? 300 ti may sangal daw. Mayatin, di ba? Sige. Alamin ka natin. Orita na nabanglo ka mo't pailaan. Makaublang ka di. Maka-isbo ka. Ano sa kagandang gawit ka noal daw? Sige. Sure ka ha? Kahit maka-iblang ako na, dito'y kulatang iblang. Nuawang ka. Kahit natap-tap talam lata. Malaksid no suyot. Sorry. Suyot kang gano'n. Sige. I-plaster ka kagindan mo nakastamlatan. Kabaylag nga damin. Nga isis ti bagik tapno magkita-akto. Sige nga rin. Hindi nga rin din. Awan nalipatam. Nalipatak. Awan ti bye-bye kiss. Sige. Bye. Kanekturetan do rabi. Kanekturetan to rabi. Isulot mabaling ko. Katati armas ko madimeten. Iso nga dahil tutulatan iwat ko. Di kitulatan dahil tutulatan bibig ko. Kinti dilak. Sapo. Jakbun masapol data kahit. Ang problema ko data. Nalpasin na kita. Ang mga nagsapol ka ita. Ay, Jesus sapo. Mo pang panunutin na ita. Sige, inakon. Jaks masapul de kita. Kinon kunak manong naming ngem kinapud nuna. Data iditi muna ngem pinanunod ko. No agbalin nga inutilin ti asawa kunak di adapil at ospital. Ti muna nga simbrak ti panunod ko. Kasi ano pa yung nga maparagsak na? Ayan. Saba, imbas ko mga tipanunutak kat kasano pa nga makapagtalon, kasano pa nga makapagmula, kasano pa nga makapagsapul iti para kada kami, kada kita anak mi. Ngayon si marunula na ita nga pinanunod ko. Dati mo na nga pinanunod ko. Kasano pa yung maparagsak na? Sa bagay manong, masansan ba't nung akanan na, kaya di panangan na, may tayok aknukan. Hangim, kasalabitin. Nabimpindas mo lang manong nemino. Mausar na kumadya-armas na. Sana, kawanin na. Maililaw ako. Mapi ko masat panunutek. Tinaskan, si Bibiyag, Serbiyak mi kadagit anak mi. Kita, adamat pagsapulak. Makamu manapod Diyos ka na kami. Saan na kami nga't katama na baybayan? Kalpasan nga, inispal na pailang ti asawa. Hindi pa nagtrabaho kayan tanan na tinay manong nami sa anak ba't unay nga marigatan. Agdalos, aglaba, agluto. Taltalo damat lang manong. Tinay, kaniya tatabantor nga asawa na ken kastamat ti may isang anak da nga disabled man, mentally retarded.
So lang nga tayo, narigat nga si Kaswan. Nga mahamad nga agkabil, no, samad nga natangkad ti ulo na. No saan, no kanak, kat saan. Manong name. Nagluto ka, kahit pakanak ida, mga anak mo ten, kalpasan na, kahit agpakada ak, kalpasan nga, mapang gubalunan ti asawa. Makalawas na nakasto ti mapaspasamak manong name, aging gay ti may nga bigat. LB, ay, tata, ni nanam nga tinay. Anda na pa na natata, na pa ni Jelawag. Kanot pa nagawid na. Jackman amo, baka ito malang tata. Ti anak kong Mongoloid, nobra na. Agay ayam, buy-buya. Ada pa aramin dyan tata. O may nakman ludludan. Na, ano ta ko na tata? O may nakman isisuan. Nabayagan nga saan kong ahang ko pinaisiso kinibakat ko dati bukot ko. Di kahit nang sa nagdigos kayo. Una. Sige, subare ko ng diban nyo. Hangko ilalak. Taintod ayabang ka mangisiso ti bukot ko. Sumrek kan to. Rapay. Sa awan dito nga ibaghayo nga trabaho tata. Extra service. Ikan ka mat extra fee. Mga idol, kaya ka ninanam nga tiray? 300 ti may sangal daw. Di, nayonak 2 kasot. Taptong balin nga 500. Tap naon riri, 1,000. Isisonak lang. Niya. Nagmayatin, isiswak lang 1,000. Niya. Sige. Pukawang ka to ha. Sige tata. Iti panunot ko manong name. Manungatan di tawad na. Manong name no Jack Mariro, senior citizenin ni Tata Bantor. Yung natarakikid di ha. Tanabaskid, tibagina, napudaw. I-retired iso na manong name nga mga opisina. Iso nga panagkunak ka talagang hindi pa ilang nga nag-senior citizen. Why? Hindi ko hanggat pukawan ako. LB, umay ka na. Inukat ko tiri daw, manong nemi, nakatalikod tilakay. Napu daw ti bukot na. Napu daw ti patong na. Dito ti bato. Sa bunong muna sa munti siswat. Kinunana. Sige tata, di kay sumangsango Wala, sana ka sumango at tigard bukot ko't paludludak. No, paludludak ti barukong ko nakit sumango yung bukot ko nga rod. Hindi sa bunak manong nemiyek tagtagargarak. No, liklikudan na kat talaga nga sila teenager. Nalinlinis pa ti bukot na nga nilakay ko. Sa ako, impakatin ti isiso mano. Medyo, italmog mo, tap na maikat nga nalaing. Basta. Kalbasan na. Sige, tumango ka. Bukbukan. Sa mo aprusan. Basta. Alpasan? Alpasan tata. Kinunak ba nung idibigla nga tumakder kit sumango isuna kit ni alakit tibagder kayo matendata ka. Abay, mabuteng ka? Anak kabuteng mo. Kat sikakin siyak matlang dadad to. Abay, katawa ka. Kayo yung pala. Kas makita. Kahit mong ikanan. Tapno penkem. No kasano tangkin na. Inahalan na ti imak manong nemi katim paigkem na. Kaslak mo na mail-ilim manong nemi. Tata.
Na, mayat ka? 1,000. Inutoy tata. Inutoy ko na. Apay inutoy ko na. Dito'y latan. Makapagplastar ta karon tata. Na, abay kasi sa lutsud ko, saan ko na kumarumarak ko man. Hangim, masapul ko. Kasapulak manong. Oen manong nemi kasapulak ko na katrimwara. Sinarununak manong nemi saan nang inala di arwatag na di na inala pa iti tuwalya. Sila labos manong nemi nga magbag na. Sinurot na manong. Ginuyod na manong nemi nga insurrect iti silid ko. Saan iti silid na nga gasawa. Tadamat pa nakasilid ko manong tanadad dumag at medyo iturog ko pa lang nung nasapa iti malen. Sa anak induron manong nemi kat natulidak iti kama. Si magpat manong nemi kat ni pinandagan na ko ngat inyo na nang inagkan iti bibig ko manong. Nagbangno ti sangaw da ito nga lakay ko nak. Sa bagay nagtoothbrush, nagmouthwash pa. Tata. Nabayagin nga sa anak. Nga anak ko ang naraman ng kastoy. Katadamat ni nana. Sa anin nga agungap kang kuwanan. Naipilit ko ng sakit ko na. Kadi. Sungin pagtibay ka. Kasapulam, Elvis, ang kadi. Kasapulam? Masapul ko. Kasapulak, tata. Tasaan mo din mabalin ti asawa. Isunan manong name iti nangikat iti arwatek karagpada kami nga lamo-lamo. Nagdanesen ti bagi ken bagi. Nagpara ti bagi ti lakay manong. Puan, dinigos na karag iti agkakabarang agek na iti tadan, dagiti bibig na iti barukong ko, iti mansanas ko manong nagmayat, iti panagkinit na ko tata, naglaing ka tata. Opo, nalalaing ka pa yung ni Jojo nga sawak. Opo, mayat man tigas to, umunak tinakam ko manong. Ay, sus, agragsakak sa dapat sa ngaribok. Basta gamitin na siguro kit sa ngaribo mayatin na. Tata. Naglaing ka, tata. Naglaing ka. Sana pa'y kinan manong nga po. Paunay panangan dito kang lakayin talagang mabisbisinan. Namin adu akon manong. Saan namat langin nga isarek. Nakapapakot ti panangan na ko. Tata. Namin adu akon, tata. Aging ka manong naming imbiatnan ko nam. Takdakil nga ni Jojo, takdakil nga mdyakwa ni Jojo ko nang katuri ng medyo nagkiraod nga nagrituok iti sasarek ti armas na iti kuwebak manong naming nga. Tata. Sladyak pala ba mati nga kastang edad yung at nakatangtang ka, no? Nagtumar ka tatakaan. Ipanagnig ko kang kabalasan ko. Itayog-tayog ka. Agpapas ka. Agpapas tagadwa. Ideal alistuhan nan manong naming paspaspasan na kap kinait kataktilakay kaputa mapalak manin manong tata. Tata. Jak balipatan deding aldaw manong name. Eksipod ta talagang inaramid mi tinakapapaot manong. Pagpiyaan na kat talagang adoyo pa nga sumangpet ni bagat tinay. Namin aduak manong nemi kat namin duamet isuna. Naglaing nga lakay ko na. Talagang kayang-kaya na.
Kat ka po ta, panagluluton manong nemi, isot ka po ng ustod tata. Yung tumalpas pangal daw manin, ha? Ana, makuurnong ng tuwanin. Aging kang awang pitasawak. Manso. Manong nemi nakaganganay kayak ka nagtrabaho ka rin di nga aldaw. Ngem numalagip ko. Napasamakin. Napasamakin manong nemi aliniputak ti asawak. Ngem kasapulak. Nga saan nga maipaay ni Jojo? I'm sorry, Jojo. Saan ko na tong paltikarik? Bakawanin dak, Diyos ko. Saan ko itong ulitin? Kunak kumangin, saan ko ng pagamanong ta talagang maulit tumanin? Inagamid ag dito balay tapno may kupakanin ti asawa. Jojo, maturo. Natay samat. Ito na siya at no. Mga mabalin ha. Jojo. Dakon. May kan damangkan. Iplastar ka. Bangon ka. Iplastar ka ang sangkir. Kumusta? Kaya pa nakumati banyo. Ha? Banyo? May mabit lang ka. Bagkatan ka. Asus. Nakapsutak man ita. Marigatan ang amang bagkatan ka. Pinakapsut ka. Napakapsutan ka. Nagbagbagkatak namin ka na kita ko. Nadagsan sa jay, ay anda na natin ay. Nagurnusak ka na kita ay gamit na iti bodega. So nga nagbagkatak din nadagsan. So nakapsutak. Kasanong araw din. Sa nga bali, nakadaya na perak na. Nakadaya perak kami at nangabalit na nga rin. Bugwan ka nulatan no. Sagsubliak numalim. Ha? Uno no, agawid dikit anak mo. So danto di magbugukin ka. Bangkan. Naimas ti sida. Lauya. Kaldo ka. Orang hanong naputotin. Ano na naputotin? Kaldo. Kaldo. Igop. Yang gusta. Igop. Apa yung matmatang nakasta? Di mo matipakanda tayo? Ha? Kadarabingin baga kakanak? Di mo kaya? Diyak matin masapul si Kamet. Di mo kailiw? Hanggo pang panunutin. So nga, amoy palagip akasta no ka, madi. Malagip ko. No, ipalagip mo. So nga nun, napialang ko ha. Isot may tulong ko ka. Kanak. Saanin. Apay. At nga, madi mapitinak. Hanga kompleto. Usarik ti imak ko na kumangajak pa'y mo ko tiramay ko. So na to dilaklatan. Tibibig ko. Ang nga road, babay amlatan. Saan mo nga palpalagi? Di ka mailiw. Awan deta niti panunod ko kunakmat. Talaga? Sige ka lang makalagлагib. So nga jak tun kayat nga ulideb. Nga kanik kong kunam. Jak kayat. Okay? Basta, agserbiyakan ka. Agtrabaho ak, serbiyakan ka. Marbaling mat lang na may inutak na mabayadan na kiti utang tayo. Tab na makorno ak ton. Para iti panagbasa ti high school na kita nagtan. Deta lang ha. Baka jak to kabilang na nagbasa ni ti college. Anyam. Mag-aasin na po Diyos. Tilayan nga nalpas nga na tayo. Di on remedyo na. Manong nemi manmano nga pumanaw ni Nana Tinay.
Kagaasid ko mangin pampamuspusan nila kay Bantor no sa din pangibaunan na tapno dagundaway mi. Baga na nga umianak ang masan ko ma. Ang maparin ko na. Iso nga nagasaten manong nemi na makapagpapas kami iti mamindua, iti makalawas. Pasare maminsan. At dapat iti kundaway manong nemi nga. Saan nga mapasamak maminsan iti makalawas. Again ka manong nemi nga nakapanunot. Gimbati mi na tinay. Naira na hindi nga masakit man. Tinay. O honey. Nagbati ka nga nagbigit at kuyog kami kini LB. Papanan nyo. Inak gumatang ka dito. Nas nga magatang. Among matan. Kapay masapul mo ni LB. Kaya isot ka duwag agbagkat. Alangamit nga siya. Kaya't madla ni LB. Kapay ko mga dinakayat kata trabaho na. Nuanyat bilin ta nga amon agad agtungpal. Ninayaban nakmanon namin na tinay. LB, nana, yung lip-lipatan dito gumatang ti agas kong harod Kuya kayo kinitatam nga Bantor, ano pa pan yung katang. Okay, baybayag awan tinaskin nga pagbayagan mi, mabalis siguro nga duwag nga 3 nga oras mi. Kinuna ni Tata Bantor manong. Tagahayam, tipanggap na manong. Nagdaredso kami nga nag-check-in iti hotel. Mailiwag ang LB. Tata ko rin siyak. Yung bagmanta na panunot mo, nagkuyog tangay may dito'y lawag. 3 nga oras ti short time, manong nemi awan ti sinayang. Wen maramanak manen manong nemi di kiti na para nga bibig na iti panang nanam na kadigiti bibig ko apanang bales kumet iti panang kaan na manong nemi panang kaan na kadigiti duwa nga mansanas ko nga magusgusto launay tata tata kaya oray pandangan na pa iti baba manong nemi mangan kam nga dua. Talaga nga tangken manong nemi. Hindi naman anugot nga tumtumar iso na. Sa anak nga tumtumar kapag sakit ti puso. Iso ka mong pagdanagam. Naglaking ka nga lakay. Pasaresyak ti rumabaw manong nemi kat tugawak ka po. Nagbayat. Yung baglaki din tatatanda ka. Ang abali nga na disgrasya kat saan ang makabel di asawa ka na daka. Nalalaing ka pa'y tata. Opo tata. Opo bata. Mapalag ba rin tata? Dua lang nga oras may manong nemi iti hotel. Tamay sang oras may aggatang. Kadikiti katangin may kalpasan na. Nagawid kami dito Ti makadakas manong nemi kimaro ti sakit ti bakit. Kapilitan manong nemi and confinement ti hospital. Nagbantay ti lakay manong nemi ket sinaraak ti balayda sa nagawid kalpasan nga nakaluto Nagdandig iti anak ko. Anak ko, kumusta kayo? Mahalang. Bising kami kinyading. Karada kita sa harakong karagiti niyawit ko kumakana. Mangang kayo nga rodan tayo nakpakanin ni tatang niyo, okay? Inasikaso mi itay ni tatang. Nananuyo. Napami binugwan. Dinigos mi Nakakano pa nagdigos tayo bigat. So nga dinugos mi, binugwan mi. Sabi mi inikan man itaya per na. Ano sa nyo ng tatang niyo ako Kang din na anas siging kaatagan anos na anang. No awan pagtrabawam. Awan matbiyak tayo. Ang abalian ako. No, mabayadag to, nakita ado nga utang tayo. Agor no nga. Tapno, magatang kayo matanti arawatan nyo nga baro at mga asibro kayo. Graduar kanton John, high school kanton, graduar tumatman ni Gigi, ti elementarya, doa kayo tumanin ti high school.
makapag-college ka ito nga ta? Hang? Sabi ko din sabat manay na yun ti sweldo. Manay na yun anak ko. Ako pagdanakan nyo, dakil man ti utang tayo, alis to nga mabayadan. 300 lang ti ti masangal daw yung, ti manunukat ti makabulan. Adamat ititad nga extra. Extra? When extra pay. Gaputa, adamat extra nga aramide. Kas kumatian niya nang, awanan ti adupay nga sa lutsod, basta sakti makaam mo. Basta the extra pay, gaputa, adamat extra nga aramide. Hindi pa ka nagtiasawak manong nemi. Naliday. Naliday ka manen. Umisam ka. Pasinay man. Naman ang tipang panunod mo yan. Yun ka nagpatingga ti kastoy. Kat intun matay ka. Kinunak man. Matayak lang kumang itan. Iya po aya. Anyat problema maya kat maasikaso ka mayat. O mat problema ta mabaybayad ag utang tayo. Ito na mabayata ko, gurnungak to. Barbaring mo ko isublikan to ti ospital. Barbaring na adta pamuspusan. Kung na doktor hindi nga, kasapulan lahat pa naka-therapy. Tap no agbiag di kita natay ng urat mo. Urat matla di kita kahit. Manusan na ka na. Kita ananusan ka lang din. Anak anos pwede kita anak ta. Laban sa balat ta panunot mo manin ha. Baka ipalagip mo man kahit nga maipalagip mo kanyak. Saan ka kaning mailiw? Anak, kailiw ko. Di mo ka di masapol. Jack masapol at awam mat. No adda ko maiso masapol ko. Nga mo awan, ay Jack sapsapulit. Tanek. So ita ka man, dahil ita ka man, Jojo. Mangangakit din. Sa balik iti bagbagang. Dahil ito ito'y labay, iti pakangkuking ka, saan nga natakukwak. Gapot no aramidim deta, mapitinak, badbadi. Mawatam? Hanta lang nga narugrugyan. Tadi mo tumat lamay tuloy. Sige, pakalinak na rin din. Manong nemi di mininamnama nga grabe gayam di sakit ni bagat tinay. Kuhan manong nemi tinawatawagan nila kay Bantor di kitik anak na nga naikamang iti medyo adayo. Kat si mangpet da. Gabutad na ti ospital kada problema manong nemi sa aming nga nasango kini Tata Bantor iti nagpapasitiraksa. Trinabaho klaeng manong nemi di kiti obligasyon ko. Imadon ti pakanek kuno imadon ti lutuak. Tatalo nga pamilya manong nemi ti timteng. Imado ti labaak gabot adudan nga agmuren. Yung nagtuloy madlata ti dati manong nemi nga tilaeng pamigat ti lutuin mi. Ijabalay. Tilaeng pamigat mi manong nemi ti paggastusan mi nga kanin. Tagaskas day manong nemi nga ti aldaw kat mapangko pa kanin ti asawa no bakasyon mapangko pa kanin idang agama. Kastamat manin manong nemi no kasta nga rabii mangyawid ak ti kanin mi nga sang kapamilya. Aking ka manong nemi nga di mininamnama. Irita dimteng ni Tata Bantor dito balay manong nemi nga sla Biyernes Santo ti rupa na. Tata amay. Awanin ti asawak. Iti alas 3 nga pagmusay. Natayan iti tinay. Susapo. Urigayim kasunod kadot kwartam no. Talagang hangakayan ti agas. Kano isudaytan tinituling.
Alalakit condolence sa tata. Balukan. Huwag nga ron. Awan doon tikat kadwak ditoy. No ay pakninton nga, may dulin ti bangkay ti asawak kat agawid tumatan na kita anak mi. Anong nemi nagladingit ti pamilya datatabantor ti pupusay na tinay. Ibag ta nagayam ta ti kadwak manong nemi nga mga sikaso kadakwada kabayatan ti mansaya. Naging ka manong nemi nga dimtengen ti panakaidulin ti bangkay ti bakit. Naging ka dimtengen ti panaggaawid manong nemi dagiti anak da nga nagsublida ni ti balay da iti lugar da. Manang tinay manang LB ay apay ituloy mo atag dati nga trabaho nangruna kat ni sa nagrigat ang makapag-recover ni Papa kadkadun mi Papa kasalamat iti dati nga trabaho umay ka iti bigat tapno agtalos aglaba lutuam ni Papa samon to mapampakanin ti asawam saan to malagsublid to kasalamat iti dati sige analusam ni Papa uy pagdanagan nyo siyak ti makamuking ko ngakit may-mayat man ni ama anong tawanin ti problema kas kamlagasawan kini bantor manong nemi no kastang agapuak sa balay ti bigat kat panawak ti asawak kalpasan nga masikasok dayta umay ka pa dito uy tata urahin palat makatawon na ni Nana yun makatawon susapon alpasin ti makabulan na so ay napimpinas gahim itatawanin ni tinay saan nga nasken pa nga ilimid ta ay umaykan ka talaga mailiwak manin kan ka iti kas diyan nga sitwasyon manong nemi da kami iti arkus ti bibig kandila di iti marites iti aglawlaw nga ti damag manong nemi siyempre alisto nga dumanon ti kayat nga danunen ket may dandanon katamat kada kita anak mi masal saludsud damat kanyak manon nga mangmangig ti amada iti panagsalsaludsud da kanya ana ako lang John magbaga na kiti kaskulaan mi kini aling ko nga dakay kanong kini tatabantor ti lolo bantor ti asawa kasano ko ma kat asawak ni tatang yo uwin gaputosan kanong matang nga makabail ni tatang so nga ni tatabantor sus saan mat ang makabail ni tatabantor kat ana ano nga makabail ni lolo bantor ano ti kat yung asawan agikatak sa jay kaya nakapimpintas di makil pa iti sweldo kon nakabayad tayo kada kito utang kaya agor orno para ti panagbasa yun to ti college sanak ko naganda kayo nga ba't para ti high school John nuan niya man ti mangmangigyo ka rin tao saan yung kapatpatyan siyak ti patyan nyo katulong naklaing ni Lolyo Abantor dahi talaing kaya nuan niya man ti panunot mo no maawata mo saan ka po doon na ita lawag kat nunta kami nga agasawa manong nemi tagsarita saan ka mapapalaw nakaspagarikan lang LB gabuta ka sa pulam andyan na kita nga magbagam tapnawan ti ang yaman nga sawan na kiti tao. Agikat kan. Hanya? Pakikatan na kiti trabaho ka na kabimbintas? Arig na libret kaan? Nga may ramraman kayo? Sa nagbalinan nga limagang sut nga pisos ti tunggal aldaw ko? Alaman?
Ngayon niya. Dikit-dikit ita tao ti pampanunutem, na nyaman sa wanda. Tawang ka rin pa nagtalik mo kanya. Sa mesa, data panunot mo, agpadpada kayo kanila kay Bantor, nga saan nga mabalin. Pagkunam, lakayan. Uri man ba, tumar ti Viagra. Hanamat kaya tumar ti Viagra, da sakit ti puso na. Apay amom. Ibagbaga na. So, awan ti pagdanaga, kadawang pagdanagam. Nantalos ti konsensya, Jojo. Bay amlatan no anyaman ti sao nagdi tao. Tirasken, agbiag tayo. Ken masigurado kung mapagbasak di kita anak tayo ti kolehyo. Ngayon siya ka mo, manong nemi tain inot nga ad-ad nga imres ti asawa. Aging ka manong nemi nga ori subuak saan nga makapangan. Kapilitan manong nemi ngin sublik iti ospital. Doktor, kumusta ti asawa? Amo, Mrs. Da kami nga doktor akit ko. Obligasyon nila iti mang-injection, mang-reseta ti agas, mang-ibilin, nuan niya na kiturumbeng nga arabid ti pasyente, ken ti agbambanta ti pasyente. Ngayon no saan nga makitinulong, makikooperar ti pasyente, ore kasanot laing mga doktor. Kano ore nga tamat, kayat pailang ni Apo Diyos nga silpuan ti biyag ti maysa nga tao no saan nga kayat niya tao tagbiag. Manyaket yung sa doktor. Saan nga umapekto pa iti agas iti asawa. Kayat na nga sawan. Talaga nga kayat na nang isuko ti biyag. No kumambalin doktor kita. LB, ada pagpatinggaan ti amin, ada na ikari. Kaya ore man pa'y kasunod ayat tayo nga agpaot pa'y tibiyag ti asawa no talaga nga na ikari, nga isod nito din nga pagtungpalan na. Aramidin niyo kumalaing ti amin, doktor. Sige, aramidin ti amin. Emti ko na akon, no saan nga makioperar, kan saan nga tumulong, o saan nga tulungan di pasyente di bagina. Awan samay di iti agas. Kaya nawan serserbi ti laing ti doktor. Manong nemi makalawas ti asawak iti ospital imbagtad da ni Bantor. Nga makaammo manong nemi kadagiti gastos. Sige, pagasam di asawa. Ngayon nakas pagarigan ta, mabalo ka maten. Di ba ho? Dito siguro tinaikari, Albi. Tata. Hoy, tapno mapasamak ti bagbagari iti chispusa. Ngayon na mabalin lang umakit siya kayat nga ulila ti ama, dagiti anak ko. Dagiti anak mo ibagbagada, nga aginanan ti amada, kaputa, isumid la tagrigri ka. Ken maasyan na kamat kang ka, ta isupay nga asikas mo. Taarig namat nga natayan ka. Di ba lubusa mo? Ngayon na mabalin tatakit saan kumapilamatay. Una, saan kumapilamatay? Ngayon na isod na ikari. Hindi wow. Manong Nemi, pinagbantay ko di kita anak ko. Iti may sangarabi. Kad kapot may iliwak kinitla kay Bantor. Ijabalay natin yan na. Nagpapas kami. Manen. Iti pa nagsublikon ti ospital manong Nemi. Nagigtutak tagsangsangit at digital duwangan anak ko. Apay, John, Gigi. Awanin ni tatag nang. Ano ya? Awanin ni tatag. Natayin ni tatag. Natangat ko di langit man. Diyos ko.
Sapay ko man, Diyos ko ta. Napakawan nyo na kinibasbasol ta sawag. Sapay ko man, Diyos ko ta. Alain nyo ti asawa kinisidong yun. Diyos ko, pa-check ganuan yaman ti mapaspasamak. Kadadalat na pakainigan nyo. Kano na ikaringa talaga na mabalo akon kat nabalo maten ni Bantor. Haamatan nga dakas nung nakamtumaten ti agasawa. Saan ka ni Lord? Dakkel tinaitulong ni Bantor manong naming kabayatan ti panakaiman sayag kakinggangan hitulin din ti bangkay ni Chuchu. Kaya agangay manong naming pinanawan min ti balay mi. Ket napang kamin nagipagnaed kini Bantor iti panakkelin nga balay na. Samat nga sumopiat manong naming dagiti anak na gaputa muda ngagpimpinatig kami kan amuda nga kasapulan nak ti amada. Ti amada, siyempre inaw na nga amang imsya kadadakto pa lang napigsa nga mga sikaso ken kuana ito nagkapsut. Ti may kadua nga asawa. Nagsardengan dagiti chismo sa manong. Kat siyempre, napagbasa kiti kolehiyo, kiti duwan nako, nagraduar da ng padpada, kat nagdaanda, tinapintas nga trabaho. Kat nagtultuloy madlata, manong nemi, ti panagdan nami, akas agasawa, kini Bantor. Nalayag latan nila kay Bantor, manong nemi. Kayang-kaya, orin ng 17 ton ti tawon na. Dito nga ron, ti pagkasalita, manong nemi, as Lady Kalman laeng, kadagyaman naklauna iti anos mo nga nangibasa ket sabi ko ba tadamat ni batik nga alay paguliddanan no addaman ni bata nga nabati nga paguliddanan ket pagsarmingan ti biag. Tuwing nga dagyaman nga pagayam mo, LB. Thank you, LB.